long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and or payments. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw, mga higala na Biyernes, katapusang adlaw sa Simana, Pizza 11 ng bulan sa Hulyo 2025. Kumusta mga suki na ito sa kanginan, mga suki na itong tigpanubay, sa gapong kami nang inaot nga nakamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban na samtang mga higala, hangtod gato sa oras alas 9 karong buntaga. Alang siyempre sa mga balita, informasyon, mga katika. Mga isgutanan, nato ang may ganang pagkabanaan, nato ang sawan, sulod sa duwa katak na natong panagkuyog. Din sa 90.7 Love Radio. O siyempre pa sa ato ang Facebook Live, ang issue sa masa June Bersamin. Good morning sa ato ang mga ka-ISM, mga ka-issue sa masa din. Ito ang mga suking tigpanubay over 90.7 Love Radio. Ayo nga buntag sa mga panghinaot nga okay ra mo din ha.
okay pa mo din ha sa all right. Ba? Itagdo yung orasan, 52 minutos na. Human, ang ika-alasay sa buntag. Ang kapipila sa to ang mga isgutan karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagsusi sa giingong gilabayan sa mga nangawalang sabungiro dito sa Taalik. Isugda na sa Philippine National Police o Philippine Coast Guard. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Tulo kuno ka mga lawmakers, posibleng adunay kalambigitan sa mga nangawalang sabungiro, matod ni Secretary Crispin Remulla. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Senado nagduso og resolusyon alang sa house arrest ni kanhi Pangulong Rudy Duterte. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Commission on Election Concomitant Chairman George Garcia ag-atubang karon og patong-patong nga kaso human miangkon sa publiko. Kailangang gihilabtan ang software sa computer atol sa milabay nga eleksyon. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Chavit Singson na bad trip sa Administrasyong Marcos ug namahayag nga dili na mosuporta sa maabot ngadto sa mga Marcoses. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kada kuman pa mga igala, may magalangkob sa tuang panagkuyog din sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Maning alagad bata-bata June Bersamin. Good morning din na kang Stephen Rodriguez o sa iyahang pinalanggang asawa nga si Gladys. Ayaw na lang ng kinakusgan nga word, kay basig na apaka dinay hinay-hinay pod nga asawa, good morning kang Ma'am Elsa Kiutso, Victor Radasa Sinya, Lloyd Sako Kibo. Ayan, sa iyo pa kaayo mga igala. Nagtungkaro kuyog ang ilahang radyo karon din ha, no? Good morning sa inyo ha din hang tanan. All right. Diretso ta mga igala sa mga isgutanan karong buntaga samtang 55 minutos na. Ang nakalabay human ang alasay sa buntag. Nigawas na karon ang balita sa showbiz. Nga gipamaligya na kuno mga igala ni Gretchen Barreto ang iyahang mga property. Nga ginudahang napundar tungod mga higala sa iyahang pagka-associate ni Atong Ang. Onya, nanggawas na pod kuno karon sila dinhi sa nasod. Kuyog mga higala nga migawas si Sunshine Cruz, ang lain mga higalang artista. Ang laing personality nga na link sa kinabuhi ni Atong Ang nga giingong dunay 1 million a day gikan kang Atong Ang nga talent fee. Talent fee na. Si Greta o si Sunshine Cruz nanibat gikan kuno din sa Pilipinas mintras wa pa na file ang kaso kay basin unyag maisyuan sila og whole departure order di na sila kagawas. Yan. Ang property ni Greta daghan na gid siguro ni si Gretchen Barreto na pundar. Ipamaligya na pud kuno. Ang halin ato asa ka to mga igala i-deposit. Patay kang bata ka. So, naay mga kining komento karon gikan sa mga social media nga kana daw pagsibat. Indikasyon daw na nga duna kay tulubagon. Because flight is an indication of guilt mga higala. Ayan.
Flight is an indication of guilt. Good morning din na, Bobby Narbay. Naminaw sab sa ato as Mamo Barcelona. May buntag din na og sa mga taga Katalunan Grande. Yan. Og mga taga Boulevard nga to ang dakbayan sa Davao. Good morning kanaton tanan. So, maon ni ron mga kaigsuonan ang sentro. Di lang sa investigasyon kon sentro pod mga higala sa istorya karong panahon. Kay kani man kung pagkalambigit aning mga artista sa kinabuhi ni atong ang ganahan man gyud maminaw ang mga tao ani ambot nga no. Gilok daw. Gilok. Gilok daw mga higala. Kung sa may nakagilok anang Gretchen Barretong Sunshine Cross nga nalambigit sa kinabuhi ni atong ang nakagilok daw ana. Tungod kay mga senior citizen na bigatling daw gihapon. Grabe. Naman giniingon guys sa mga katigulangan, no? Nga ang pagkabirgat walay retirement. Garay. Bisan og nangunot na nanimaho ng trapo. Basta bigatling for life gyud na. Garay. Moto o baka ni si Joey Moderno Juarez og ang mga taga Katalunan Grande dina. Mayong buntag ninyo. Kanang bigatling yun daw. Bigatling yun. Bisan pag maabtan na nagpagkakunot mga higala sa ila. Bigatling yun daw gihapon. Grabe naman. Wa yun ay pag-usab. Sa ilahang hilig mga higala. May siguro ning pamaymaya ni nato ni DJ Sweetheart para magbag-o ni. Hisgutan ni DJ Sweetheart og mga pulong og sugo. Sa kini nga Ginoo basing magbag-o ning mga ingon ani. Diba? So, bisan na og senior citizen na sila Gretchen og si Sunshine. Kay alang kang atong ang kagumkom paman gihapon. Pwede pa. Kagumkom paman daw. Diba? So, naagay tsansa. No? Nga maduhig sila ani kasuha. Labi na gyud si Gretchen. Tungod kay gi-allege ni alias Tutoy nga apil siya sa kadtong core group, no? Nga Alpha Core Group nga maoy mo desisyon sa mga plano ni atong ang kung angayan bang ipadayon o dili. Dapat i-appeal si General Torre anang core group ni atong ang kay may na mo desisyon si General Torre siguro. Inig-retire. Inig-retire na. Di ba pwede na sa serbisyo karon. So, appeal man siya. Kay matod pa ni Tutoy, ni hands up man siya. Sa dihang gibutuhan kung panghipuso na baning mga sabungiro nga nagdula mga higalag binuang sa sabungan ni atong ang o ang mga sabungiro nga miapil sa pagsindikato sa online sabong ni atong ang. So, murag principal by inducement gihapon siya. Wa man siya maapil og ihaw kay kung napil siya ihaw principal by direct participation or indispensable cooperation mga kaigsunan. Bisan pa siya og mo-object, moingon siya atong my love, wag lang kasi magagalit ang Panginoon yan. Pero dili man niya indispensable cooperation. Kay og majority atong napulo nga giingon ni Tutoy nga membro sa core group moingon gyud nga ihaw na ng mga sabungiruhan na. Kay dako na kay ta og lugi. Tama si boss atong na. Ang desisyon sa majority may makiri mga higala sa kining kuan sa desisyon alang sa kapalaran adtong mga sabungiro. Nanay ng gawas, nanay na recover nga kalabira. Ambot lang unsa ni katinuod kay sunog man unya na daw sa sako
Ang sako burag bag-o man ang sako, di man kayo klaro mga higala. Ha? Basig adulterated na pod lagi ni. Oh. Kay kanimanggong mga tao karon sa administrasyon. Ha? Puera de los Buenos mga higala. Oh, mahilig og adulterated nga mga ebidensya. Ang dungag-dungagan ba? No? Dungag-dungagan. Kana bang mga masturbated principle mga higala. Haron palamian lang ang presidente. Di ba? Grabe kaayo ning mga labi na ning mga sinaligan sa Malacañang. Di jud ka makasalig mga kaigsuonan. Ang Malacañang lagi mo salig, ang mga Pilipino di gid mo salig. Ngano man? Tungod lagi kay kanang ilang style sa mga investigasyon walay klaro. Naay mga ebidensya pero lisod tuhuan kay adulterated kasagaran. Maunay nakabahog tik-tik aning administrasyon na karon. Kay imbis mo tuo ang mga tao, musalig ang mga tao, di na lang mga higala musalig. Ngano man? Kay kana laging mga nanglabay nila nga trabaho, why klaro? Di yun masaligan. Di ba? Vice Kapitan E.L. Kinsay, good morning din na si Gretchen o si Sunshine. Maayo pa mo syapol sa derby. Maayo kay na sila mo sitting o mulabok. Maong sigig ka champion sa derby si Atong ang grabe. Good morning din na sa mga taga Punta Dumalag, Matina, Aplaya. May aga ninyo dia. Dodong Hernanod. Maayo nga buntag. Nagsigig tungab-tungab sa iyang si Kwate. Kaubang si Doroy o si Dodong Kulas. Di adapita sa may ilam. Lodivina Tampos Lotraga, good morning po din ha, ma'am. Sa iyo pagkaini naminaw sa to ang programang Issue sa Ma'am. So, kana mga kaigsuonan nga kaso karon, dako gyud ang chance nga malambigit ning mga babaes kinabuhi ni atong ang. Mo nang gi-advise na nga sibat kay basin unya og presuron mo diri mahimo na pod mong state witness mo tuo mo ni Tutoy nga nanawagan nga Madam Gretchen labas ka na og mag-testify ka na against kay atong ang. Muna siguro lisang pod si atong ang pagawaso na dito para dili mahabol mga higala ni Boying Rimulya kay basig mo variable. No, basig makahatag pagdakong amount si Boying Rimulya mo variable mga higala. Muna'y giingon wala ra bagi taong luuron og kwarta. Way taong nga luuron og kwarta. Onya ang pangwarta wala po'y ilhon bisan og senior citizen na. Basta tan-aw mga higala nga makakwarta, dasma gihapon na. Di ba? Walay pilion mga higala ng pangwarta. So, kani karong hitabua, ila na pong gidamay si Tatay Digong o ang mga kagrupo ni Tatay Digong. Sama ni Senador Bato de la Rosa, anak ni Tatay Digong nga si Congressman Pulong o si Richard Gomez, ang supporter mga higala, usa sa mga supporter gyud ni Tatay Digong diha sa Ormoc o sa Visayas region mga bay. Giduhig na pod ni Crispin Rimulya mga higala. May gyud ni si Crispin Rimulya muduhig. Ang iyahang anak nagbitbit og daghan kaayo may galang marijuana, wa gyud niya giduhig, acquitted gyud. Giduhig na pod ni Crispin Rimulya aron madamay ang kanhing administrasyon ni Pangulong Rudy Duterte. Matod pa ni Crispin Rimulya,
si Senador Bato de la Rosa na aday koneksyon aning nangawala nga mga sabungiro tungod sa iyahang mga outreach program. Amot unsa ni nga outreach program nga iya man gilink ngadto sa mga nangawalang sabungiro. Samtang si Congressman Richard Gomez o si Congressman Pulong, mga congressman man atol sa panahon nga nangawala ang sabungiro, matod pa mga higala ni Crispin Remulla, kaning duha kuno ka mga congressman, mga funders ni. But pasabot, financer po daw mga higala sa isabong. Aba, maayo gud ni si Crispin Remulla mga higala mo kuan, mo duhig og pangalan gyud. Maayo gyud, maayo. Ang problema, kung dili ni masustain mga kaigsuonan ni Remulla, tungod kay probably na ay mga ebidensya, pero ang ebidensya mga higala adulterated. Imbes nga makakuha ni mga higalag pagtuo, simpatiya o pagsalig sa mga ordinaryong Pilipino, magduda na hinuon ang mga ordinaryong Pilipino aning trabahoa. Magduda na. Uy, ursa man na, nga buragwa naman ay klaro. Buragisudla naman na ni Remulla og pamulitika. Kay iya naman pong iduhig si Tatay Digong nga tuan na karon ilang gidala sa dahig the Netherlands. Murag diha gyud paingon mga bay. So, kung ingon ana ang style, nga halos sa tanang nagapanghitabo, isyo kriminalidad, ipahid ni mos previous administrasyon, maunay giingon nilang, maunay nakabahog tik-tik ni Remulla. Taud-taud, ato ani balikan, human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Balik ta may kala din sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa samtang nga doon na 11 minutos ang nakalabay human ang ika-7 sa buntag. Now, ang gusto karon mga higala ko no, nga himuon ni Secretary Boying Remulla. Ambot unsa ni katinuod nga naa na mga bukog, pero sunog man daw ang mga bukog. Unya kahuman na ang mga higalay kining giingon nato nga pagsusi nga himuon. Nya ningon si Boying Remulla nga daw na surprise sila. Kay ang ilaha daw tumong mga higala dito sa Taalik, human ang revelation ni alias Tutoy, mao ang pagkandak og initial technical site assessment. Sa may sabot anang initial technical site assessment. Ang bot pasabot ana,
ilahang susihon una ang lugar. Kung asa sila mga higala, musisit, mo pahiluna sa operation. With all the considerations mga higala, ang kalisod, ang mga requirements nga kinahanglan nila, i-assess nila. Pero despite aning ilahang giingon nga initial technical site assessment, nakakuha man dayon sila mga higala o mga bukog. Mao kaya nang giingon nato. Nga moabot ang time nga makapakong ang mga tao nga sagula na pudnig mga adulterated nga mga ebidensya. Mapurnada ra gihapon ni. Kaning laraw nga makakabot na tao hustisya ang mga nangawalang sa bungiro, mapurnada ra gyapon ni tungod sa kabuang mga higala aning gobernoha. Wa man ta kabalog unsa ni, wa man nagmention mga higala si Totoy nga gipangdabdaban tong mga kuan sa bungiro, gipangsunog. Unya ang na-recover daw mga bukog, nasunog na. Ningon si Crispin Remulla ipailalom sa DNA examination. Aron nga masayran kung bukog ba gyud ni sa tao, o bukog ba ni sa hayop, or bukog ba ni sa isda, or bukog ba ni sa buayag, bukog ba ni mga higala sa unod. Naabay bukog ang unod na oy. Wala mo ingon gani ng ato ang mga apuan kanito, hagpata ng bukog sa unod o hagpata ang unod sa bukog, di ba? So, nang hagpatron og bukog ang grupo mga higala sa Criminal Investigation and Detection Group of Philippine Coast Guard subay sa direksyon ni Secretary Boying Remulla aron nga masusi ang gitudlo ni alias Totoy nga lugar kung diin allegedly gipanglabay ang mga gipang-ihaw nga mga sabungero mga higala. Paita sa kapalaran sa mga sabungero. Gibaylo na sa negosyo mga higala. Nawala ang human rights ni labaw ang business interest kung mauhuna. Ihawon ka tungod sa negosyo nga supposedly kanang pag-ihaw ang concern anak mga higala kinabuhi human rights na. Samantala ang negosyo mga higala is only business opportunity. Why human rights nga involved? Mas bugat yun ang kinabuhi kaysa negosyo. Pero aning hitabua murag ni gawas nga mas bugat ang negosyo nga isabong kaysa kinabuhi sa mga sabungero. Matod pa ni Chavit Singson, ang usa sa mga ilado, mga higala nga sabungero pod, nga kanang masakpan nga mga tikasan sulod sabungan, dapat lang ginaw na bunugon kulatahon. Kay kung pailan na og kaso, wa man gyud gihapon daw na may tabo. Manikas na pud na ngadto sa ubang sabungan kung makabenta. Kay ang sabong sugal na gyud tikas. Pero ingon si Chavit Singson, pag pang-ihaw na nimo, murag dili na pud na siya maayo. Ni ana na si Chavit Singson, dili daw maayo nga gipang-ihaw kung tinuo na. Dapat lang daw bukbukon. Kay actually ang sabungan manggod alangan sa mga naminaw nato karon nga wa pa makasud sa sabungan. Puwera ni kuan Yoyoy buhi. Okay, sige sulod og sabungan. Way pilion, matigbakayana o kanang dagandagan nga sabong naagi na pirmi si Yoyoy buhi. Kay kuan gyud na siya sabungero gyud na nga kuan enthusiast. Bitaw, sahay magkita pagay may nang Yoyoy. Yoy, asa kayoy? Naaka sa kuan? Sa wala ka o sa meron? Ana maguna sa sabungan. Pag masakpan ka nga manikas diha, bukbok di abto nimo.
rule of the thumb. Pag muuyon gani ng mga tao sa unsay gusto sa management, wa jud kay mahimo din na. Mura jud ka din ha o kana bang gitabangan o putyukan imuhang naong pag manikas ka. Or naibago, iban ka mga higala. No? Iban ka for life unless and until ang mawala na ang imuhang kaning kuan. Mayroon ang management siya, dangon na ng bani kuan Tampulano. Kay nangay na siyang pasaylo, nakabayad na siya sa iyang atraso. Iyon na. Wala na mga higalay ka ng parehas korte nga iagi kag proseso. Lahi ang balao din ha sa sabungan. So probably, mapuning naitabo. Aning nasgutan ng mga sabungiro, wa na ni moagi mga higala o proseso. Dakpon kadaan, gapuson kadaan, una imbestigahon. So kwahi sa ato ang balaod, nga una ka presohon, una ka kining silutan, imbestigahon sa ka kung apil bagyo ka. Pero dire, gapuson kadaan, una ka imbestigahon mga higala, pag ang atong istoryahan, kaning sugal, labi na kining sabong. Taod-taod, balik ta, man lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa ng Issue sa Masa. Samtang, doon na may gala 20 minutos sa nakalabang humana ang alas 7 sa buntag. Good morning din na, kang Koan. Noel Recentes. Watching from Davao Green Hills, Catalunan, Pequeño. Happy weekend daw. Felix Murillo. Good morning. Asa na si Al Agjon? Sa Max FM. Ambot lang nilag. Asa na naroon sila. Ambot lag. Asa na. Wa magsilbi. Ang selebrasyon sa ika-50 mga higala sa manager. Wa magsilbi. Ang payula mga kaigsuunan. Patay kang bata ka. Bahala na sila din na. Ilahang kinabuhi. 21 minutos suman ang alas 7 sa magkasapa. Ayaw kalimot sa pag-like and share sa to ang programa. Din sa 90.7 Love Radio mga bay. Alright. Ato ang balikan ng istorya kay gidrag na pod nila ang pangalan ni Senador Bato de la Rosa. Kisyo, kay naay na mention mga higala, no? Nga de la Rosa nga apelido nga sabungero, nga kuan pod, no? Kauban sa grupo ni Atong Ang, nga si Eric de la Rosa. Nga usa daw ni, sa mo desisyon pod, kung ihawon ka na, mao'y ingon ni Katutoy. Kay si Eric de la Rosa, mao'y usa sa mga nagmanage sa iyahang online. Amor ba ni sa akong amigong si Roy Bungguyan ni si Eric de la Rosa. Good morning din ha. Roy Bungguyan atong amigo ni.
Iya maning amo si Eric de la Rosa mga higala. Pero manok-manok lang yun ning kang riwa masilabot ang mga online. Naduhig ang pangan ni Eric de la Rosa tungod sa online sabong. Yan. Oo. So, kamo din hang mga kuan ha. Apil aning mga online, nag-agent aning online basig na ma-mention pa mong apil ni Tutoy, ha? Binji, Tisoy, ha? Kinsa pa ni si kuan. Kining ilang isa ka kauban, ha? Si Waldo. Kay maora ba ni kusog kay moingon nga, boss, talpak na, boss. Kay agent di ay, di ba? Agent po. John, good morning din nga. Bim Falar ni. Oo. Good morning si Jonel Falar. Maayong buntag ninyo din ha. So, basig na apay daghang ahinti din na mga higala sa online sabong ang nganlan din na ni Katutoy na. Pero ang gingon, nga si Eric de la Rosa, amot pa rin tiba ni Senador Bato de la Rosa, usa daw na sa mga mo desisyon mga higala, kay mao daw na mo sumbong kang atong ang. Nga, maoni ang nanikas, boss, atong. O niya, si atong ang mupatawag daw dayon kang Katutoy. Toy, Dundon. Dundon man yung tawag. Dundon. Kontakin mo nga yung mga pulis natin doon. Ito, paimbestigahan mo ito. Ito mga pangalan na to, mga sabongero. Nandadaya ito sa ating negosyo. Si Dondon po, ato dayon sa mga pulis. Magbitbit dayon o kwarta mga higala o katong kas nga butcher mga kaigsunan. Kay para papirmahon to ditong police colonel, police major, police captain o katong head sa usa ka unit sa PNP nga maoy allegedly gigamit ni atong ang nga unit aron tig pangdakop ug tig pangihaw mga higala aning mga tikasang sa bungiro. Mao na ingon ni Totoy sa iyahang testimonya nga siya gyud daw nagahatag dito og kwarta. Grabe no. Sa ato apa kaning mga pulis ni hayahay kayo og naihaw no na pod na ay mga tikasan sa sabungan. Kwarta na pod sila. Pero katong kernel binulan daw to. Ingon pa si Katutoy, mura og 2 million daw ang bulan atong kernel mga higala sa atong PNP. Agaray, dako pagsweldo mga higalang nahatag sa gobyerno. Jo Enrina, good morning din na. Sa imuhang mga silingan karon din hang naminaw sa itong programa. Di ba? Sa ato apa, ikaw karon ang kernel nga ginatagaan og payroll ni atong ang dinha. Pirma kalag kanang cash butcher. Lingkod-lingkod ka na lang din ha. Lingkod-lingkod ka na lang. Paabo lang ka sa muhang monthly nga tag 2 million. Pating haya di ay. Pero gamay raman ka ng monthly nga 2 million daw anang police kernel gangingon ni Totoy. Kaya ang istorya sa chismis mga higala, kuyaw gyud chismis gyud. Kuyaw gyud mo istorya. Kay sa chismis 1 million adi daw si Sunshine Cruz kang atong ang dako ang talent may wapon mo gabyado si Gretchen. Nga si Gretchen may permi mga higala ikuyog-kuyog ni atong ang. Dako pod siguro kang Gretchen. Dako pod. Kay o gamay na kang Gretchen, maig di sa bunutan si Nicole. Sa bunutan si Nicole, ang iyahang pag-umangkon. Nga uyab po daw ni atong ang mga higala. Naingon si atong ang, sabot-sabot na lang god mo, ayaw na mo pag-away. Murag mediator po si atong ang mga higala. Palag ang mga igsuon ni Gretchen sa iyaha. Kay nakauna si Nicole kang atong ang giilog maniyaya. Giilog niyaya Grita. Munang la Marjorie uban pa nga mga igsuon perting sukuha kang Gretchen. Kay kang Nicole na daw na sa ila na daw ng pag-umangkon si atong ang giilog pagyud sa iyaan pastilan. Paita. Bantay-bantay mo din na di nakakumpiyansaan po din ng mga iyaan. Mangilog po din nag-uyab. Munang kamong mga pag-umangkon og naa mo din hay uyab labi nagmayaman,
pogi. Ayaw ninyo gipaila-ila sa inyong mga iyaan. Kay delikado ng inyong mga iyaan. Labi na og kanang idad-idaran na. Ha? Musukol na og, ha? Musukol yun na, oh. Bisag unsa nga ka, musukol na, bisag magkalapiti mga higala. Bitaw eh. Oh. Muning kaning istorya hadi din mawala-wala ba. Kay na amanggoy kanang gilok nga side ani. Nay gilok nga side ba. Tungod aning mga barito mga higala og ni Sunshine Cruz nga ilado sa ilahang kapanahunan. No mo ni mga kapanahunan ni Juvenal Burgos. Ha? Kapanahunan ni kuan siguro po Jojo Enrina. Oh. Sila Sunshine Cruz og si Gretchen Barito. Maog yun ni ang ilahang mga gipang pantasyahan mga higala sa pelikula kaniadto. Also nito Gibara, good morning, Katalunan. Asa man Katalunan dapat grande niyo o pikin niyo, ha? Si Ma'am Bell Surplus nawa naman, oh. Asa ka to basig to atos Japan nangumpra pa to. Nangumpra pa to, og surplus, ha? Oh, ambot ni si Stephen Rodriguez kung nagpantasya ba po ni kang Gretchen Barito kaniadto kang Sunshine Cruz. Kay kaning duha. Perti guning nindutag mga lawas. Oh. Ang lawas ani mga higala burag kurti sa kana ganing soft drinks ni Inday Kubal nga Coca-Cola gani, ha? Oh, ingon anak yun. Ang kurti. Oh. Hinog daw kayo, ingon pa si Jojo Indrina. Karon kay senior citizen naman, wa pod ma-overripe na Jo. Nasobraan sa kay hinog, wa ma-overripe. Wala ma-overripe. Ha? Kay sige gina-isprehan. Pampapugong. Paita, no? So, kaning duha. Siguro, ipantasyahan po ni atong ang kaniadto nga di pa ingon anak kadato si atong ang pero wa siya kapasidad. Karon, mission accomplished si atong ang kay iya nagyong nakuha mga higala napay pakapin pag umangkon. Ha? Ilugan pa siya. Oh, wala naman siya kwarta. So, ingon ron si atong ang atong una, ha? Ako mo'y sige og kuan sa inyo ha, pantasya. Karon, Gretchen o Sunshine Cruz, kamo na po'y magpantasya sa ako kay daghan kay ko kwarta. Puli-puli gid ay ning no? Kay gayunan, ha? Oh, ato una siguro siya tungang bata-bata pa na. Nya bata-bata pa po ni sila Grita o si Sunshine Cruz. Grabe siguro pantasya ng atong ang munang karon iyahag yun mga higalang gipurso para mission accomplished sa iyaha mga higalang kinabuhi. Di ba? Okay, grabe lawas na si Kwan. Gikat-kat ko na ni Bong Revilla Jr. dito sa iyang gipuyaan na si Gretchen. Cesar Montano po, wapon magpalupig. Iya po mga higalang gilaspag daw si Sunshine Cruz. Grabe. Unya si atong ang kay wa man mga higala makadama tong mga kapanahunan nga batanon pa karon raman kay karon raman siya daghan kay kwarta. Iya yung gipurso. Ona nga si Sunshine Cruz o si Gretchen na link yun ni atong ang na link pa ani mga higalang pagkawala sa mga sabungiro nga tikasan. Na link og apil pa sila. Oh, di ba? Grabe gyud mo pantasya po day ka Jo. Kuya Onis Jo Indrina kay mahilig po day nig pantasya mga higala ning mga artista. Naaman ni sila kanang mga unsay tawag atong una gani ana dili man na kuan kanang mga ex kanang mga kuan ba? Parental guidance gani. Unsa gyud tawag ana atong una gani Jo? Dili pa man na kuan ng mga bold movies ba? O sa mga Bisaya pa bomba. Nganong bomba may tawag ana diyon? Kay grabe man mo bomba-bomba ang aktor. Ngadto sa actress bomba. Unsa gyud tawag gani ana? Ang bomba manggod kani adto kabantay mo nang manual nga bomba nga iduso-duso nimo ana duso-duso. Kanang magbomba kag bike, di ba? Kanang manual nga bomba ba? Lain man ang bomba ron kay
kuan naman kanang naa na may gigamit mga higala nga kanang kompresor. Kung dili katong bura po siya kompresor mga higala nga isuksok nimo sa imuhang cigarette outlet dito sa sakyanan niya, ibumba nimo baplat ang imuhang ligid. Lain na, pero ang bumba kaniadto mga higala, kanang iduso-duso nimo ba ana-ana nimo ang kuan o manual ba? Mo nang kanang mga bold movies atong una ang tawag bomba. Tan-aw mi dito bomba. Naay singit, parting gwapo sa singit dito kay taas kayo. Taas kayong singit. Ang uban pod nga mga batanon nga perti pong higala pa kay mo pa mga higala pagtuon-tuon magsigig panglilian ng mga lungag ang mga Betamax nga salida. PG-18 daw. Sweeto gunis Jojo Enrina. Mario Nito Azarcon, good morning. Melbourne, Australia, watching. Thank you so much. Naadi na sa Australia. So, mauna mga higala ng word nga bomba. Diyan na gikuha. Kaya kanang bomba, kabantay ka. Katong manual nga bomba itong una. Na, iduso-duso man na. Duso-duso. So, ang mga pelikula itong una, na may mga duso-duso mga higala. So, muna gitawag sa mga katiguangan kaniadto og bomba. Tiguang na gyud ka, Jo. Tiguang na gyud ka. Diba? Mao gani, bomba gani. So, kana sila, mao na ang mga artista mga higala sa puting tabing. Puting tabing, magsuot o kanang mga siluwit na lang, DJ Sweetheart. Kanang klaro na gyud kaayo ang kanang kuan. Crater sa Taal, sa Bulkang Taal, klaro na gyud kayo. Klaro na kayo ang crater sa Bulkang Taal, di ba? Sir Jaime Balnig, Dinas Lagaw Jinsan, good morning nimo din ha. So, iyon ana mga higala na. So, ginapantasyahan, probably, ganito, duda lang, nga na ay mission nga wa ma-accomplish atong ang aning duha ka mga artista, mao ning iyaha karong gihimong associate. Associate. Sa iyahang negosyo. Ang problema, kay mission accomplished na unta, ang duha, nanibat na ron sa Pilipinas, kay naduhig aning pagkawala sa giingong mga tikasang sa bungiro kay gipang-ihaw o gilabay dito sa Taal Lake mga higala. Pastilang paita. Imbis lami na unta kaayong kinabuhi, kay sigrita o kinakaayo. ST di ay na ang tawag ana. Aw jud kayo Sir Gilbert Jess, nakahinomdom pagyud ST. Mga kapanahonan na. Dandan Lamuste, good morning. Shout out din na sa North Cotabato. Matalam, di ba? Kaya si Dandan Lamuste, hilig po na niya itong una, ST. Makadrive ganig tricycle ganit pag naanay ganang siya gamay. Inig kagabi, musod na ng mga Betamax. Betamax di ay birada. Morning John, si Sunshine Cruz nagpataas sa ako grabe ha. Sa may gipataas ang imuhang pangandoy dia, magipataas ni Sunshine. I mean, kani mga iste, unsa may meaning anang iste DJ Sweetheart? Ingon sila 6 tripper daw. 6 tripper. Mura na ni gang. Membro ni Dandan na ni. Dandan Lamusti. Bitaw. Magsuot mga higala o parting ni Pisa. Sila'y nag-modify anang, di ba, ang mga katigulangang mga babae karon, no? Ang mga katigulangan ba? Atong una, ang ilahang mga underwear, mga higala, abots kuto-kuto. Depinsas panuhot. Pero panahon nila Gretchen o nila Sunshine Cruz. Nausap na, nauso na mga higala ng kanang mubo kayong underwear gani. O si tawag na, kanang hip-hop gani. Nga underwear. Naapatoy underwear sa nagipalit sa akong amigo itong una din ha sa kanang Victoria Plaza. Muna pinakaunang mall there is Davao City. Nga kanang underwear nga pula ang kulor o niya, kindi mga higala. Pwede nimo kaunon, ipasuot nimo
Unya kauno nimo ang underwear nga pula nga burag cotton candy. Kuyaw. Oh. Sila ang nagpauso ana kanang murag mga ganing si tawag ana ganing napoy pantalon nga design ana DJ Sweetheart nga imong tan-awon mura nag-iro ang nagsuot nga babae taas na kaayog hawak mga gala kay unsay term ana kalimot ko dili nang bikini cut nga gingon na kana bang mubo na ba diri na lapit sa ubos na sa hawak ang kuan ang liugan sa pantalon. Good morning din ni kuan Alan Cuarto sa may lubugan galanog-lanog nga tuwa din ng istasyon. Kani sastre man ni hawd kay ni mo mutahig pinaingon ana kana bang lain man kay ng pantalona na oy kay abot man sa puso na pa move in ang hawakan ana si tawag na ito man nakalimot lang ko mga higala kalimot lang ko ang panty kaniya to sa mga tiguang abot koto kay dipinsa mga higala sa panahon karon igo na lang tabunan ng pinaka-importanting tabunanan mga higala okay na. Unya, magsuot pag yung kanang burag siluit na lang. Haron ingnon nga. Ang iyahang panty diha ra gyud kutob pastilan na unsa naman ning kinabuhi ani. Atong una ang mga babae magsuot below the knee gyud. Nadugay within the knee. Nadugay above the knee. Karon mga higala lay na wala na ni. Wala na ni. Kana hipster. May gani si Mars Mara. Napisil gud niya ang word nga gusto na ko ilitok. Na bang hipster na ba? Si si Alan Cuarto des Lubugan hawd kay mutayan ng pinahipster. Hipster. Tama na. Tama na. Junel Palar. Hipster ang tawag de ana. Atong una, o kayon pa nimo ang bikini ni nanay aron makita nimo unsa imong pangitaon. Karon o kayon na nimo ang pangitaon nimo una ni makitaan ang bikini. Taw balik taw man lamang ang pipila ka mga pahinumdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Sa buong bansa ay habagat pa rin ang weather system na nakakaapekto at inaasahan nating patuloy na magdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Mataas pa rin ang tsansa ng katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan dito po sa Occidental Mindoro, Palawan Province, sa Western Visayas at Negros Island Region dahil pa rin po yan sa habagat o southwest monsoon. Samantala dito sa Metro Manila at mga karatig lugar katulad na lamang sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito po sa natitirang bahagi pa ng Visayas at sa buong Mindanao, maging dito po sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan pa rin natin ang maulap na papauring sa maghapong ito at mga kalat-kalat na bagulan at pagkidlat pagkulog anytime of the day dahil pa rin po yan sa southwest monsoon o habagat. Samantala sa loob po ng ating Tropical Cyclone Information Domain ay meron po tayong minomonitor na dalawang weather system. Nariyan nga po yung isang LPA sa silangang bahagi ng bansa. Nasa labas po yan ng ating area of responsibility at base sa ating latest na ating data, huling nakita yan sa layong 2,030 kilometers hilagang silangan ng extreme northern Luzon. So malayo naman po yan sa atin at wala po itong direktang epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Based na rin sa ating latest na analysis dito ay nananatili pong mataas ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo in the next 24 hours. Pero, based na rin sa magiging movement niya sa forecast natin, papalayo naman po ito at hindi po ito inaasahang makakaapekto sa namang bahagi ng ating kalupaan. Gayunman, patuloy pa rin po tayong mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa should there be significant changes tungkol po dito sa weather system. Samantala, meron pa tayong isang LPA na minomonitor sa kanlurang bahagi naman ng bansa. Huling nakita itong LPA na ito sa layong 760 kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Itbay at Batanes. Ito po yung remnant low ng dating si Bagyong Bising at ngayon ay wala naman din po itong any effect sa anumang bahagi ng ating landmass. Gayunpaman, patuloy pa rin po tayong mag-antabay sa mga updates ng Pag-asa ukol sa mga weather disturbances
na nariyan po sa ating Tropical Cyclone Information Domain at lalong-lalo na yung nasa loob ng ating area of responsibility na weather system na nakakaapekto sa atin, which is at this time ay habagat o southwest monsoon. Inaanyayahan din po natin ang ating publiko na bisitahin ang website na panahon.gov.ph para po sa mga real-time thunderstorm at rainfall advisories at updates. Kung meron man po sa inyong mga lugar na mga in-effect na any warnings or updates dahil pa rin nga po sa mga pagulan na ito dulot ng habagat. Samantala, para sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, mananatili pong maulap ang papaurin at mataas po yung tsansa ng katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan dito sa Occidental Mindoro at sa Palawan Province. Dito naman sa Metro Manila at mga karatig lugar sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan pa rin natin ng maulap na papaurin at mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat, pagkulog dahil pa rin po sa habagat. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, asahan natin ay generally bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papaurin at posible pa rin ho mga thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Para naman sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila from 25 to 31 degrees Celsius, ang inaasahan sa araw na ito. Sa Baguio naman ay 17 to 23 degrees Celsius, 25 to 30 degrees Celsius sa Lawag City, habang 24 to 32 degrees Celsius sa Tugigaraw at 26 to 32 degrees Celsius naman sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay malamig pa rin from 22 to 27 degrees Celsius. Dumako naman ho tayo sa Kabisayaan at Mindanao. Inaasahan pa rin natin ang maulap na papaurin at mataas ang tsansa ng malalakas na pag-ulan sa maghapong ito o within the next 24 hours dito po sa Western Visayas at Negros Island region, epekto pa rin po ng habagat sa southwest monsoon. Sa natitirang bahagi naman ng Kabisayaan at sa buong Mindanao, magiging maulap ang araw na ito at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan. Light to moderate rains na kuminsan ay may malalakas ding pagbuhos dahil po sa southwest monsoon o habagat. Para naman sa pagtayo ng ating temperatura sa Tacloban from 26 to 32 degrees Celsius, 27 to 32 degrees Celsius sa Cebu, habang 25 or 26 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 25 naman to 30 degrees Celsius sa Kalayaan Islands at 25 to 31 degrees Celsius sa Iloilo City. Sa Cagayan naman ay 24 to 32 degrees Celsius, 25 to 32 sa Davao City at 24 to 31 degrees Celsius sa Zamboanga City. Kasalukuyan ay wala rin po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Katamtaman hanggang sa maalong kondisyon na karagatan lamang ang nakikita po natin dito sa western at northern section ng Luzon. Kaya iba yung pag-iingat pa rin po ang ating abiso sa ating mandaragat doon, especially yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil delikado pa rin po yung maalon na kondisyon ng karagatan. At lalo't prevailing pa rin po ngayon ang southwest monsoon o habagat sa bansa. Ang sunrise natin for today is 5:34 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Kamigala din sa kapanagkuyog sa programa na issue sa masa. Good morning din ng paring Jacob Batas, Davao del Norte. Matod pa ni Juvenal Borjos, nakasakay daw niya si Gretchen Barreto, no? Pertigo ng humuta. Ayan, ang alang man, di ba? Kay artista god may ginaalagaan ka nga pangalan ug labaw sa tanan, may nag-alaga pud sa imuha nga mayaman. Kuya Yanmel, good morning din na. No, so good morning nato nga tigulumay. Mga kuya din na o mga ate, good morning. Kanatong tanan. Mayroon ngayon mga igala. Buras-buras ito. Ang atong mga igala oportunidad. Siguro, yan itong mga panahon na wakay kwarta kayo siya mga wak niya mga higala ni danin si Sansel o si Gretchen. Siguro po, during that time, taas pa kaayo mga higala o kuwan, presyo ni sila. Ha? Kung imo sila mga higalang i-hire nga kay birthday, mag-entertain sa imuha, mahal pa siguro kani atong mga panahon na.
Onya, kay karon naa na may kanang gitawag na itong sasakyanan pa, depreciation mga higala. Ha? Naa na depreciation. Oh. Di ba? Mag-depreciate naman yun. Kay, labi na. Kani sila karon si Sunshine o si Gretchen, senior citizen na. Oh, wala yun. O si depreciation. Depreciated na yun. Dili pa po. Ha? Kay, matod pa ni Jojo Inri na, oh, kuan pa daw, kanang kagumkum pa daw, oh, o plastada mga higala. Ha? So, si Juvenal Burgos, ingon po nga, perting humuta. Ha? O tigidong humuta. Grabe ganing ilong aning Juvenal Burgos ba? Oh. Grabe gud kayo manimhot. Ha? So, karon nag-abot na gud sila. Nag-abot sa kwarta ni Atong Ang o nag-abot mga higala sa presyo sa ilang pagka-entertainer. Kay nibaba na mga higala ilang presyo, nisaka po ang financial ni Atong Ang. Muna nga kuan gyud. Kana bang tawag na to mga higalag nag-abot gyud. Nag-abot gyud sila. Wala man DJ Sweet Art. Naba kay bed din na DJ Sweet Art. Alright. So ang kani mga higalang pangitabo karon mura og ingno nato mga higalag kuan matod pa soban hulog ng langit para mga bulabog na sila nag-unsa ng trabaho. Ang worst lang manggod. Tungod kay bisan sa mga ordinaryong sabungero, ang ilang magong naandan, bisan si Chavit Singson, ang ilang naandan, pag makasala ka, tungod kay manikas ka din sa sabungan, mamago ka, di ka mo bayad, bukbuko ra ka or iban, mara gina. Pero, wala ta kabalo, nga naan na ng tadtaron ka sulod sa kakao, sisud kag sako, ihawon ka, kay nanikas ka, nakadaot ka silang negosyo, murag hasta nga mga sabungero, mga higala, na-shock. Ang sagad komento sa mga sabungero, simple naman kayo. Kwarta-kwarta naman na, manok-manok naman na. Sugal naman na. Sa sugal man god, maugay na ako ginabalik-balik, nga dili gusto ang Ginoo anang sugal, ganuman, kay naanay tikas. Sa sugal, tungod kay naay tikas, naa mga higala din hay kasamok. Ang Ginoo dili gusto og kasamok. Maunang daghan mga higalang religious advocates dili gyud gusto anang sugal pero modawat og kwarta gikan sa sugal. Taud-taud, balik ta mga bay. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Love Radio. Balik ta mga kaigsunan. Daghan ba na itong igsuon? Nanang naminaw na ito, igsuon. Brother and sister. Dito sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio sa tuwag Facebook Live ang issue sa masa June Bersamin. I-check nyo ang mga orasan basig mga late mo din na 50 minutos na nakalabay huban ang alas 7 sa buntag. Kanimanggong mahimo kang kuan associate ni Atong Ang or tiglingaw ka ni Atong Ang sobra pa ka sa artista sa pagkakaroon ha. Atong una siguro wa pa kay kwarta si Atong Ang, wala. Pero sa pagkakaroon kay bilyonaryo mga higal ang gambling lord o si Atong Ang, kuyag mga negosyo gikan sa waiting, sabong ug uban pa mga higala. Kaya gani niya na palagpot si Irap. Di ba? Iyon na kadako ang iyahang mga higalang network. So, kung ikaw, artista ka, pila ra may talent sa artista in town? Si Coco Martin, pila ka tuig siya mga higala sa iyahang katong probinsyano, una siya naka-put up anang daghan kayo mga luxury nga mga luxurious nga mga sakyanan ug balay. Pero diya ka kang Atong Ang, karong panahon na, tanawa na si Tutoy. Unsa ra na, sugo-sugoon lang. Toy, ingat to dito sa Kirnili, paihaw na ni. Sugo-sugoon lang. Kating-kating po siguro ginagmais budget, pero tanawang balay. Tanawang propriedad mga higala. Labo na og artista ka, nga mulingaw ka kang Atong Ang, dako yung kang makwarta ka. Diba? So, dili na nato pwede ilimod.
no, nga kana sila na ay mutual ba? Mutual. Gusto sila ni Atong, unya gusto po nila ang kwarta ni Atong. Ano ba? Give and take. Give and take. Di ba? So, di na nato ikatingala nga dugukon si Atong anang mga artista. Kaya nga mga artista nangita man po nagkwarta. O wa na pelikula kay wa na mga higalay kining kuan. Kining pelikula kay idaran na. Idaran naman. So di na kaayo halinon sa mga tao kaya ang ilang papel kaniya to nailhan man sila nga sexy. Karon wa naman murag lusno na mga higala ang liugan, ang papangigan murag dili na kaayo, di na gyud kaayo humots mata ba? Humots mata, lami sa mata. Sa mga kuan din na kalalakinan mo nang adto na lang sila kang atong ang nawa. Paglakaw nila mga higala murag nalusno si atong ang. Nigawas na yun ang mga kunot-kunot sa naong ni atong ang. Murag iya day napil ang puro na lang problema wa na kalipayon mga higala. Dili pareha kaniya to nga wa pa siya mga kaigsunan masabit aning kasuwa sa mga sabungiro nga pertigyod ka batan-on kita naon mo si atong ang labi nag magkuyog-kuyog mga higala ning Gretchen og ni Sunshine Cross. Kaita. So wala na gyud. Nagkahinay na gyud mga higala basta magkaidaran ta. Wala naman gyud. Maabot man gyud ang time mga higala nga mo retire ta. Matod pa sa kanta ni Florante. Tatanda at lilipas din ako. Abot man gyud ning ato ang mga higalang pagkahupas. Di man gyud ta forever nga fresh mga kaigsuunan ining kalibutan aning kalibutan ni kay lumalabay lang mo. Alright, 54 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Derita, sa lain mga higalang istorya. Basta timan-in ninyo, pag maghisgot ta og isabong, Ma'am Virgie de la Paz, good morning din na. Shout out, sulit nga tigpanubay sa radyo. There is my Sampaguita Street, Roseville. Subdivision. Alright, thank you so much. Anya, ay kalimot nga, gidrag nila din na si Senador Bato de la Rosa, si Richard Gomez o si Congressman Pulo. Ambot unsa-una pagsumpay mga higala ni Crispin Rimulya aron mapindown gid niya mga kaigsuonan si Congressman Pulong, Richard Gomez o si Bato de la Rosa. Ambot unsa na pud kahay iyahang himuon ana. Ato na nang monitoron, ato nang timan-an mga kaigsuonan kay kani mogamit gyud mga adulterated mga kaigsuonan nga mga ebidensya aron lang madaot mamansahan ang pangalan ni ining nasgutang mga politiko nga iladong kaalyado ni Tatay Digong o ni Vice President Inday Sara. Alright! Derita sa istorya nga resolusyon nga giduso ni Senador Alan Peter Cayetano karon sa Senado aron nga i-request mga higala ang International Criminal Court alang sa usa ka house arrest ni Tatay Digong. Mahinumduman nga si Ma'am Elizabeth Zimmerman Duterte na maayag ng daan nga payat na daw. Bukog panit na lang sa Tatay Digong. Hinay na mulakaw. Siyempre, pag bukog panit na lang ka, di man yung pwede na mudagan na. Hinay na ka mulakaw. Luya ba? Luya. Ano po mo inom kayo sa iyahang mga maintenance. Wa ganahi mga higala na sa mga pagkaon dito kay nangita sa iyahang paboritong pagkaon diri sa Pilipinas. So, mao ni usa sa mga gihimo nga rason gawa sa iyahang pangidaron mga higala nga dapat naa na siya skiliran sa iyahang pamilya. Alagaran siya sa iyahang mga membros pamilya tungod kay 80 anyos na in taon si Tatay Digong. Now, unsay implikasyon kung balibara na pud ni mga higala sa ICC. Ang mga Pilipino dili man mahopeless. Inay, maghatag ni mga higala og negatibong impresyon
sa mga tao, di lamang sa mga Pilipino, apan sa tibuok kalibutan, kung simbako dito sulod sa prisuhan sa The Hague, the Netherlands, madisgrasya si Tatay Digong. Oh. Why? Ang pinakarason mga higala o madisgrasya si Tatay Digong sulod sa prisuhan, inyo haning gipriso nga wala pagani mo'y klarong mga ebidensya. O ganay una mga higala na isulti sa mga tao. Karon na disgrasya ni nga malugwayan paunta ni ang iyahang kinabuhi inyuhang gidali. Anak yun na diha mga higala ang mahimong sentimento sa mga tao og simbako madisgrasya si Tatay Digong dito sulod sa prisuhan kay bukog og pangit na lamang rabadaw ang kanhi Pangulo. So, kung ingon ana ang may tabo, mahimo na mga higalang way kredibilidad, way ayo ang ICC mga higala o probably daghan nga mga membro sa Rome Statute ang posible mga higalang mupahawa. Wala na mga higala na membro, wala na ICC. Kaya ang ilahang ginaklaim nga sila mo'y pinakakuyaw nga tribunal sa tibuok kalibutan nga muhusga og mga kaso nga dili kayang husgahan sa usa ka nasod. Mapurnada mga higala tungod kay DIPRRD inyong gipailan og kaso crime against humanity 43 ra kabuok kaso mga higala. Simple crime of multiple murder raman unta. Dito raman unta nas Pilipinas bistahon kay nag-operate pa man ang amuang korte. Pero inyo yung gidala din sa The Hague, the Netherlands. Kay gusto gyud ninyo mo capture og international stage para inyuhang ipaabot ngadto sa tibuok kalibutan nga kuyaw gyud kay mo, gahi gyud kaayo mo. J. Basilio, good morning din ha. So, yun na mga higala ang mamahimong impresyon sa kalibutan. So actually, dili man ni kawalan lang sa mga Pilipino nga nagmahal kang Tatay Digong. Kaning ilang gihimo, kung ila pa ning i-deny ang lain nga petisyon mga higala ni Attorney Nicholas Kaufman, ang lead defense counsel ni Tatay Digong. Dili man ma-hopeless ang mga Pilipino. Musamot hinuon mga higala ang panggigil sa mga Pilipino ngadto sa ICC, apil na sa mga public officials nining kasamtangang administrasyon nga maoy responsable niining tanang kapalpakan nga nahitabo karon kang Tatay Digong. Kanang mga involved asa na ron? Tago na. Si General Anyo ni tago na. Si Gibo ni tago na mga higala kay nakapakong na nga suko kayo ang mga Pilipino. Ang nagsige na lang ro pagtang ang mga Rimulya kay wala naman itom naman kay nigkalag para sa mga Pilipino. Kanis General Torre kay hangol mapud ni mga higala og posisyon ambot asa ni kay moadto daw ni mga higala og Australia inig ka retire niya o inig kahawa og si Inday Sara na mo take over adto daw mo tago sa Australia. Di na daw ni muuli din ha mga higala sa South Cotabato. Ay batuon siya diya siyahang mga silingan nga mga supporters ni Tatay Digong. I mean, daghan kayong mga krimen na rin dinagko mga higala. Wa man lagi na crime against humanity. Nahiring man lagi na o na-desisyonan magina sa tuang korte. Si Tatay Digong, sige, tinuod na iyo to tinuod. For purposes of discussion. Sige, tinuod. Tinuod na lang. 11 katuig, 43 kabuok na matay sa war on drugs. Asa napita po nito ng crime against humanity?
Pag mo yung crime against humanity, sambayanan, sangkatauhan, kumbaga, daghan kayo involved. Unya, di na kaya sa korte. Tungod sa kadaghan o ka-influensyado, dagang biktima, influensyado, kayo ang kuhan, dili nila kaya, kaya ma-influensyahan ba sila? Pero that is not the actual case, mga higala, as far as Tatay Digong is concerned. No? Kita naman na sa ICC. Gawas lang kung magpakabutabungol ang ICC. Or gawas lang kung i-comply sa ICC ang ilahang alleged gentleman's agreement, nga gibayaran ng mga justices og tag 100 million mga higala ni Tambalos-los. Kay, siyempre, lain man po kayog, dili ka mo mutuman nga gibayaran ka. Di ba? Nagsabot naman mo. Nga i-incarcerate na si Digong. Diri. Dala na diri. Kaya di na yun nakabuhi. Yeah. Sa bayaran mo 100 million. Dollars. Dili piso, ha? Dollars ang gibayad ko sa mga judges, mga higala. So, I don't know kung kwarta ba yun to ni Tambalos-los nga personal o kwarta na po ito mga higala sa mga Pilipino. Ingon ana ang nahitabo karon. Mga Pilipino gipanggutom kay ang kwarta na to gihurot sa pamulitika ni Tambalos-los. There is Davao, apil nga nakabenepisyo ang mga alag. Kinalita. O kini mga higalang mga Nograles. Aking apil pa si Kuya Iking Liparanon din na Subalyo. Nakabenepisyo mga higala. Kwarta na sa mga tao. Mao'y gigamit nila mga higala. Pag-charter kang Tatay Digong dito, ang gipatubil og high octane na tong private plane, amot, kinsa tong kwarta. Kwarta tos gobyerno, kaya gi-justify man mga higala sa tuang presidente nga obligasyon daw nga mo comply sa Interpol. Mao siguro to yung justification nga gamitag kwarta sa gobyerno ang ipatubil may galang high octane atong private plane. Tanawa ra. So, usay mapala sa mga Pilipino. Napa mga higala hapit tulo ka tuig. Nang limbawot ang balhibo karon sa mga Pilipino unsa pa kay may tabuan ni. Karon palangdaan, pait pa mga igalas panyawa ng kahimtang sa mga Pilipino. No? Gusto na sa akong amigo nga paulio na ang iyahang asawa na nagtrabaho karon didto mga higalas tunga-tungang sidlakan. Kay nagduda siyang gidumog-dumog na karon dito sa Arabo, ilabi na matag adlaw nga Biyernes kay di-off sa iyang asawa. Pero di niya mapauli-uli kay wa may negosyo, wa may trabaho diri sa Pilipinas. Ingon na lang akong amigo, agwantahon ko na lang ning kasakit sa akong dugan nga maghuna-una nga gidumog-dumog na kadinhag bangason karong panahona. Basta lab, sukol lang yun pirmi sa mga bangason. Ingon pa yung asawa, yes, love, sukol ko pirmi sa mga bangason din. Uy, sukol yun ko. Sukol pirmi. Nga naman, why trabaho, why negosyo, why ka panginabuyan? Asa nang gipasalig? Sa mga kandidato kaniadto sa admin, nga tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang hinabang. Asa naman naroon ang inyong hinabang? Asa na? Bernie Alag. Mao man ni perti kada kubaba mga higala kaniadto anang kuan. Perting daot sa mga Duterte mga higala. Wa man tay alag sa mapa kung wa ning mga Duterte. So, amot. Kay si Lacson mismo gipaundang na ng kuan. Ang gikuan na lang ang purpose, mao ra man gyapon ang purpose ay. Nagtudlo lang na mga higalas pagkatapulan sa mga Pilipino. Inay tudlo ang panginabuhian, ang gitudlo pangayo. Tanawar ko na pagkahanggaw mga higalas. Imbis tudloan ni mo panginabuhian para ang hinabang kausara.
Tudloan mga higalag pangayo. Palimos. Balaura na, purpose. Unya, ang ipamimbro na ba niya? Katulang dool mga higalas luwag. Dool sa kapitan, dool sa DSWD. Kaya ang mo recommend, ang kapitan, unya kahuman, ang DSWD, pwede ka mo shortcut dito, nakakay kailas DSWD. Ano? Kaya po, gigamit ka po nagpamulitika mga higala. No? Tabang-tabang ba? So, asa na ron? Ha? Nga magtuloy-tuloy. Oh, tuloy-tuloy sa inyong kagaral. Oh. Wala. So, kwarta na to, gigamit sa pamulitika, aning mga tugahok dagko. Gigamit. Gikan pa ng People's Initiative nila. Pila ka billions of pesos gipang-download sa congressman, ang mga congressman ang hatag pod ngadto sa mga barangay para magpapirma lang mga higala. Wa man mo saler. Si Tatay Digong na pod ang gitira. Di man gyapon mo saler. Impeachment na pod mga higala. Wa gyapon. Maabot na lang ang 2028. Sinday Sara na mo lingkod diya sa Malacanang. Kaubogin mo diya. Huwag yun na klaro-klaro ang pagka-istorya. Wa pa mo makasukod kung unsa na klaseng liderato na si Inday Sara. Matistingan na ninyo. Kana tanang mga kabuang din ha. Matistingan. Kuyaw ni Inday Sara. Mas naapa mga higala sa diyang na mayor ni, mas naapay nagsigig name drops pangalang Digong. Pero sa diyang si Inday Sara mo'y na mayor mga higala, sus, ginoo ko, wagyo bisag usa nga nag-name drop. Wala gyud. Wagyo nag-name drop na. Sugo ni Mayor Sara, sugo niyo. Wala gyud. Hadlok silang tanan. Kay dili gusto si Inday Sara nang gamit-gamiton siya mga higala. Naay Mayor Dres Del Sur nag-name drop siyang pangalan, tanawa, unsay nitabo. Angtod karon, wala gyud. Taon-taon, balik ta mga higala, madama pipila ka mga painomdom. Isyu sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang Okay,
Alright, balik na may gala din sa ito para kuyon sa programang issue sa masa. Samtang doon na 12 minutos sa Nikalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Magong sabong. May sigutan man lang mga igala. Lahi, buraog. Kaning sabong manggod. Buraog lahi siya nga, lahi siya nga kalibutan. Naay kaugalingon nga mga polisiya, mga igala sa sabungan. Mga nag-ingon ni Chavit Singson, no? Nga, natural na sa sabungan kung tikasan ka din, bukbukon ka. Bukbukon ka din na, iban ka, di ka nagyan pasudlon. Part na mga higala ko, no, sa polisiya din na sa sabungan. Actually, di siya ingon nga policy god, nga naay, nakasulat din na. Ang mga polisiya lang nga nakasulat sa sabungan, ang may tungod sa decision making, no, sa kining kwimi. Mawala gina, butang gina din na. O kung kausara dito sik, namatay ang duwa, tabla, ka naman na ba? No? O ang mga polisiya, mga igalas, mga mananari, mo na makita gani mo nga written policy din ha, sa sod sa sabungan. Pero kanayo nga bukbukon mga higala, ang kining mga tikasan, kining mamago nga di mo bayad, muna'y gitawag nila unwritten rule. No? Unwritten rule na siya. Kay mao na nahimong practice since time immemorial para mutagam mga igala ning mga tikasan sa sabungan o kaning mga mamago nga di mo bayad o kanang palapos-lapos nga style. Ha? Wag masyar-masyar o pusta. Unya, layo man, sinya-sinyas naman na may gala ng sa sabungan. Pag mapilde, mingon na, dili ikaw kung kasugal, siya kung kasugal. Ana ba, palapos ang tawag, ana. Kung ingon ana mo style, tikas mong gyapon na, mabukbukan ka, gyapon sa sabungan. Tari, nga kanang tari imong lubagon, or pundol ang tumoy sa imong tari. Or bali daan imo ang manok, na may kay mo bali ang manok. Makalakaw pa ang manok, pero inigbangga niya may gala, bali na dito. Pilde. O niya, dito ka sandoks kontra. Tikas gyapon na. Or naisultada mga igala nga puro imuha. Mahina, malakas, lain-lain lang imong ipadala sa imuhang duha ka manok. Ang isa ka manok, patyunon, kay gilubag ang tari, or banga yung kayo. Ang isa, perting maayuha. Pag pinustaan na ron, sandok ka. Dito ka permis mga iyo. So, ingon ala ng mga tikas. Ang rule of the thumb din ha, pag madakpan ka, bukbuk mo'y abto ni mo. Mabukbukan ka yun. No? Mamago ka. Unya, di ka mo bayad. Bukbuk po yung abto ni mo. Muna yung ginaingon ni Chavit Singson. So, kung dili na sa gawas, kung dili na sabong, dili man na pwede. You have to complain. File a proper complaint. Mga si Chavit Singson, mag-complain, magfile ka ng kaso, wala man din mangyari yan. So, bukbuk daritso, sintinsahan ka daritso. Pero, dili sa Matina Galera, medyo civilized na gyud mga igala. Dili pwede ng bukbuk. Masahay lang, di kaagwanta mga igala. Labi nagpuntos ang igon, malabayan ka o battle router, labayon ka. Ikaw nga Kristo din ang tikasan ka na ko, labayon ka battle router. Pero ang practice, kay naamay dagan na kayong CCTV, adto mo sa opisina. Kay i-review ang CCTV kung kinsay nag-istorya sa inyo ang tinuod o unsay klaro nga pustahanay. Manay tama. Dili kay og manika sa ihaon kada yon tawgon na si Kernel na ay butcher kas butcher dari Kernel kaning naong nga Kernel na ani permi sa bungan ipadampot ni sa mong sakop Kernel ipadala dito sa taalik patay kadiya so ingon ana mga higala ang sabong lahi no. Bisan dia sa mga hantakan, kanang na mga sirong dia, sirong-sirong dia. Madakpan ka dia, may gala. Dila leway labod ni mo. No? Tabangan ka mang yung bukbuk. Muna uban, mga pinanser, pag makaigo na sibat na yun, ang kasagarang madakpan, ang ilahan na lang mga sakop ng mga tikasan. Pero ang problema din na mga igala, pag madakpan po na ilang mga sakop, pakantahon man po na kinsilang amo. So may bawaan ka gyapon nga ikaw ang amo ani mga tikasan sulod sa bungan.
Makantahon ka man. Ha? Bukbukod kag tamas ginawag di kamutugan. Oh, pating luuyan nimo. Ha? Ug di ka makadagan, patay ka gyud. Oh. Bukbuk gyud abto nimo. Muna nga di na sabungan. Oh. Sugal man na ang uban mo anada recreation. Wa kaayo mga higala bisag mga maldito nang naa din na kasagaran manulod. Wa gyud kay magpasurang-surang tungod anang gitawag nilag mga unwritten rules. Pero ingon si atong si Chavit Singson, dili apil na din hang sintensya nga ihawon. Walay death penalty sa sabungan. Kulata ra kakutob. Walay death penalty kung si Chavit Singson pa ang ato ang paminawon. Iba na yan. Hindi yan pwede. Imuha ng ilabay dito sa talik, imong tawgon si Kernel, kaya dako kay kag binulan kang Kernel 2 million para magamit po, mapaimos lang po si Kernel, tawgon dahil ni mo, ipatawag ni mong toy. Doon, tawagin mo si Kernel. Ligpit na ito kasi napagdesisyon na ito ng mga arkanghel ang kanang kuan, no, kanang Alpha Group. Alpha Group, dili daw na appeal ingon si Chavit Singson. Bukbuk, ulataw kanang mga pagban, maora gyud daw na sintensya nga dapat abton sa sabungiro nga maghimo mga higalag kabuang solo dinha sa sabungan. Ayan, so mo na rule of the thumb. Mo approve ang mga sabungiro ana. Kay di por gusto ang mga sabungiro pusta-pusta sa dos pikas patyunon man dayto kay trabaho man day sa sindikato. Di po sa gusto nga matikasan. Hasta itong kadaog, mangulata pa po itong apil, mubukbuk, muambit po ito mga higala. Taon-taon, balik taon, man lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer. Together, Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Panay na magala, din sa ito panagkuyog sa programa ng Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. 20 minutos na kalabay human ang alas 8 sa buntag. So much honey mga higalang istorya sa sabong. Ato na lang ning monitoron kung unsay mamahimong resulta mga higala sa investigasyon nini nga pilit nga ginaduhig mga higala ni Crispin Remulla ngadto sa administrasyon ni kanhi Pangulong Duterte. Dere ona ta sa istoryang tikas, dili ni tikas sa sabong apan tikas sa eleksyon. Mura og 50,000 counts. Pila ba ni 50 million counts? Nga kaso pertindaghana anig papel may tabo mga higala. Ang gi-file ni Attorney Harold Respicio mga higala, batok kang COMELEC Commissioner George Garcia o sa iyahang mga kaubanan nga allegedly nakakwarta mga higala sa eleksyon tungod kay ilang giusab, ilang gi-magic ang resulta. Ato sa paminaw mga higala si Attorney Respicio, nganong kinahanglan mafailan og kaso mga higalang election fraud si George Garcia og ang iyahang mga kaubang empleyadong opisyalis sa Commission on Elections. Chairman George, alam nga, makukulong ka na ng habang buhay. Dahil
nagsampa kami sa'yo ng mahigit na 50 milyong counts ng cybercrime dahil sa lahat ng iyong mga ginawang kalokohan noong nakaraang eleksyon. Ang specific crime po na isinampa namin lamang sa kanya ay system interference. Yan po ay nasa ating Cybercrime Prevention Act. Ano po ba ang ibig sabihin ng system interference? Kapag gumamit ka ng software na hindi authorized, kapag gumamit ka ng equipment na hindi authorized, at kapag minanipulate mo yung mga data na hindi authorized, ano ba yung mga ginawa ni Chairman George at kanyang mga kakampi sa COMELEC noong nag-interfere sila ng ating computer systems noong eleksyon? Number one, ang authorized po ng batas na gamitin sa ating automated counting machine ay yung na-audit. Ang na-audit po yung version 3.4. Ano ang ginamit niya? Version 3.5. Meron bang system interference? Meron po! Yes! Pangalawang system interference ay nung gumamit sila ng intermediary server through data center 3 nung nag-transmit yung mga automated counting machines papunta sa mga transparency server. Ano po ba ang sabi ng batas? Dapat diretso yung transmission ng election results mula sa bawat automated counting machine papunta sa mga servers ng transparency server. Wala dapat manipulation. Pero inamin mismo ni Chairman George Garcia na nakialam sila sa gitna. Minamanipulate nila lahat ng election results, kinokorate nila at pinapadala nila every 15 minutes. Malinaw na malinaw, umamin na kaagad. Napakadali na kaagad ang trabaho ng NBI. Pasok na kaagad sa system interference pagdating sa transmission. Pangatlo po, umamin pa rin siya ng pag-delete ng mga election results, in particular 5 million votes. Inamin niya po yan sa media na after may padala yung mga election results na 5 million, dinelete po niya iyon. Pag-amin po ba iyon ng system interference? Opo. Bakit po mahigit 50 million counts ng system interference ang isinampa namin kay Chairman George Garcia laban sa kanya at kasama ng kanyang mga kakampi? Dahil po, sa paggamit ng software, kada shoot mo ng balota ay isang pag-operate po yun ng software. Kaya kapag gumamit ka ng maling software, kada basa ng isang balota, isang instance po yun ng system interference. Ilan po ba ang nakas na balota sa ating bansa noong nakaraang eleksyon? Mahigit na 50 million votes. Hit Chairman George Garcia, 50 million counts of system interference ang inyong ginawa. Ganon din po sa transmission. Ilan po ba ang ating makina noong nakaraang eleksyon? Mahigit 100,000 automated counting machines. And kada transmission from the machine papunta sa mga server ay isang instance ng transmission. At kapag pinakalaman nila ang kada instance ng transmission, isang instance po yan ng system interference. At ganoon din po yung pag-delete nila ng 5 million votes. System interference po yan. Kapag titignan po natin ang Cybercrime Prevention Act, ang tarusa po dito sa bawat system interference ay mahigit na 6 na taong pagkakakulong. Chairman George Garcia, habang buhay kang maukulong. Hindi na ikaw ang magiging leader ng COMELEC sa 2028. At ang multa po na ipapataw sa inyo, kada count ay 200,000 pesos at mas may pa. At kaya kung totoo po, yung mga sabi-sabi na nabayaran ng COMELEC na napakalaking milyon-milyones at bilyon-bilyon nung nakaraang eleksyon, kulang pa yung pera na iyan para sa pagbayad ninyo ng multa kapag na-convict kayo sa lahat ng counts na ito na isinampa namin dito sa NBI. Lahat po ng ito ay ginagawa natin para hindi na po maulit yung dayaan sa 2028 na baka siya pa rin ang uupo as chairman ng COMELEC. Tandaan po natin, ang tenure ng mga COMELEC commissioner ay rolling 7 years. At siya pa rin siguro ang uupo sa 2028. Mga taong bayan, gusto niyo pa rin ba si Chairman George Garcia ang mag-lead ng COMELEC sa susunod na eleksyon? Wag na po! Gusto niyo pa rin po ba ng dayaan? Wag na po! Kaya po namin isinasampa itong kaso na ito para makulong na po siya at hindi na po siya ang maging chairman ng COMELEC sa susunod na eleksyon. Mao to ha, ang statement mga igala ni Attorney Harold Respicio, no? 50 million counts kay kada subo, ha? Cybercrime, oh? System interference ang iyang gimension mga igala nga violation. Ang paggamit og software nga dili mao, ha? Nga maoy gi-prescribe sa balaod, no? Uman, imong gamitan o dili mao nga wala gi-prescribe sa balaod, system interference gyapon. System interference ang tawag ana. Cybercrime siya mga kaigsuonan. Patay kang bata ka. 50 million mga kaigsuonan kaihap tungod kay kada subo 1 count.
no? O kadtong iyahang gipang-delete mga higala nga 5 million votes system interference gyapon kay wa siya katungod nga mohimo sa ingon. Sa ato apa, kung kaning mga, bilib ka no, ni Atty. Harold Respicio, ma-explain good niya mga higala because he is an IT expert, a CPA, and a lawyer mga kaigsuunan. Nakabalugid siya sa sistema mga higala, no, paunsa mag-operate ang kining gitawag nato og kuan, no, kining eleksyon. So, kapa kay niya. Now, ingon siya nga di na maglisod ang NBI kay doon na siya admission nga naay system interference yang gihimo atol sa piniliay. Now, pertinda ko ang penalty, 6 years ka daw sa account. O niya, naapa mga higalay pila to? 20,000 ba to? 200,000. Ang multa mga higala. So, hurot ng kwarta ni George Garcia aning bilyon dito gideposito sa Hong Kong. Kadako ang kwartahan eh. So, ang 2025 midterm elections, tungod ani mga revelasyon ni Attorney Respicio mga higala, daw nahimong wala na kredibilidad. Ilabi na tong nang daog mga higala nga sa tanaw sa mga tao nga wa man gyud intay ni buto ana nganong ni daog man na. Puira lang ato mga higala mga politiko nga grabe gyud ang boto unya ni daog adili na to siya kaayo ma-question nato. Pero katubang ni daog nga wa man gyud ni maggawa sa survey, nalungol man ni permi sa survey karon ni top man hinuon paghuman sa eleksyon. Tungod di ay sa system interference ni George Garcia sa Miro. Pastilan. Maodi ay mga higala. So, nabalinada ng pagsalig ani sa mga taong trabaho ani. Pwede di ay maniubrahon ang resulta sa kini mga higalang eleksyon pinaagi sa COMELEC kay pwede man di sila maka-interfere. But the interference mga higala is a crime. It constitute a cybercrime mga kaigsuunan. Gihilabta na nimo. Nakaset na daan ang tanan, kauman imuhang gihilabta na George Garcia. Mao na roy nakabahog tik-tik. 200K ang multa. Unya, 50 million. Sao na lang ng George Garcia, mabulok si George Garcia anas prisohan. Mabulok. Rodrigo Escalante, good morning. O sa mga taga Pampanga, Asuncion. Si Kuya John Cordoba, mayong buntag din ha. Tama ra na nga tikasang sabungan. Butangag bato sa ilalom. Tubig basta tikasan. Mao ba? So, mauni mga kaigsuunan ang giatubang karon nga kontrobersiya o iskandalo sa COMELEC. Kaya ang rason mga higala, ang rason, basta George daw ang pangalan, dili gyud daw maayo, ngano man. Sabi ako, amigo nga George, maayo man. Usog man kay manghatag sa kanang mga babae, bisag di niya uyab. Gatuo siya uyab na sila, mohatag man, pero di good sila uyab. Sa ato apa, gimaniubra gyud ay taman sa ginhawa mga higala ang resulta sa eleksyon niadtong milabay nga Mayo. Kay daghan di kay sa along the way, una ka maka-come up og final declaration sa kung kinsa ang mudaog, daghan di ay kaayo og agian pa na nga pwede mga higala mag-interfere ang COMELEC. Ma'am Maricel Plaza Humawan, good morning ni mo diya, ma'am. Daghan pa di kayo oportunidad
Si O. George mga kaigsuunan nga manikas. So, wa gyud ay kredibilidad na gyud ay na mga higalang resultas kumilik. Wa na gyud. Tingala ka sa absentee voting. Mauni sila ang naguna. Oh, kay wa pa man to hilabti tong machine sa absentee voting, wa ma-interference ka gimo. Ha? Karon paghuman mga higala sa actual nga eleksyon, wa naman makasulod sila Doc Mata o katong mga Duterte, katong mga kandidato mga higala sa PDP o ni Pangulong Duterte. Wa naman ang gawas. Kay dito na di ay si George ni action mga higala ni interfere sa resulta. Mao di ay na ang mga pagpasabot. Ma'am Christine Ampolokyo, good morning. July 19 ay prayer rally para kang Tatay Digong. Nagpagawas namang istorya. Sa maning pagawas istorya si Inday Sara siguro. Payat na sa Tatay Digong prayer rally. Ma'am Flori Lorente Anito, good morning din na. Always naminaw sa may Fatima Village, Matina. Nga to ang dakbayan sa Davao. Uruyan family, di dapita sa may Puan. Good morning ninyo din. So, wala na gid ito'y kredibilidad tong eleksyon na to. Maunin sila Bam Aquino, si Kiko Pangilinan, dili proud. Kaya sa survey, wa gid mga higala makita. Bisa na lang top 10, wa masulod. Pero karon nasulod mga higala, kay daw gimaniobra ni George Garcia. O sa iya ang mga alipuris ang resulta paita. Ricky Edge, good morning. Kumusta naman ka din? Si Ricky Edge. Si Ilkin Damon, Engineer Ilkin Damon, Ilkin Damon, nagbago na. Sukad na himong lolo na si Ilkin Damon, nagbago na. Nagbago na sa iyahang mga bisyo. Makapabago dahil ning mahimo ang lolo dahil. Lolo na si Ilkin Jojo Indrina. Oo. Lolo na gyud di na mapunga. Patay ang bata. So, kani mga higalang kasayuran nga kinoy kuya nato karon, mao ni ang ato ang bantayan. Kung ingunana na lang man ugaling kanunay, nga pwede ra di ay tuli-tuli unang resulta mga higala ng Comelec, dapat wad-on na lang na ibalik na lang nato sa manual. Kaya nga to ang bantayan sa manual kaniya to, katurmang ballot switching o kanang inigbasa, bisag buto ni Juan, ingnog Pedro. Di ba? Maura na ito ang bantayan mga higala kaniya to. Ballot switching, sugaton mga igalag POG nga naikarga mga bagong baluta nga ang boto puro kang Juan. Katong gikan dito sa mga presinto, kwaon, pangsunugon, panglabay. Maura na bantayan na to, pero kini karon high-tech na unta, high-tech pod ang pagpanikas mga kaigsunan sa Commission on Elections. High-tech pod ang pagpanikas sa Comelec mga bay. Saon na lang nato niya. Di na lang siguro ta mag-eleksyon kanang kuha na lang. Pareha na ubang mga nasod mga higala nga wa na eleksyon. Basta George Kuya Junbers, tikasan gyud na kuya. Gikawatan og 5 million votes, natulog lang pagmata ni Kuya Senador Bato. Nahanaw na ang iyahang 5 million votes. Sala po na ni Senador Bato nga nung nagpatulog-tulog man siya. Nakabaw siya nga kaning mga taga-Comelec. Wa ni klaro, kawatan ning dagko. Udawat ning bayad. Sala po na ni Bato de la Rosa. Wa unta siya matulog. Total, iskaadlaw raman ng counting sa eleksyon. Lolo na John, pero ang kulo kadidang nagpungasi. Lolo na daw si Ilkin, pero ang kulo kadidang nagpungasi. Mamols pa kaayo. Garay.
Mamors nga kulo kadida nga. Oo. Di gud mo tira di ay og pakay di ay jo. Mamors gud. Bitaw. So, kani dapat na ay positive or positibong resulta ning advokasya karon ni Attorney Harold Respicio mga higala. Kay kung dili gani ni makahatag og kabag-uhan sa Comelec, wa gihapon ay kredibilidad ng Comelec bay pag-undangon na lang ng miro-miro mas. Undangon na. No? Kay naghatag lang nagdugang problema sa tuang nasod. Dugang problema sa mga Pilipino. Ginaliman ka na. Kadaghan anak mga igalang magprotesta. Oh. Tungod anang kabuang dahil sa Comelec. Nga pwede man di ay mga higala na nila pang tulion ng resulta. Ha? Kuya Delta Challenger. Good morning din na, kuya. Oh. Pwede man di tulion nila. So kung ako politiko karon, mudagan ko, akong isituit nga daghan ko og fundings. Kay mubayad na lang ko sa Comelec, tulian ning kwan resulta. Pilihan ang ako ang kontra. Oh. Dito nakas Comelec mga kampanya, di naka mga kampanya sa mga tao. Di ba? Shout out Kuya Jun from DCPO Police Veterans. So good morning mo dia, mga veteranong police sa Davao City Police Office, sulod sa DCPO compound. Aglanog-lanog na din ang ato ang mga igalang signal. Dedapita sa may San Pedro Extension. Maayong buntag ninyo din na. Naminaw sa tong programa. Wala na. Di na ta makasalig aning Comelec. Kung ikaw naglaraw nga mudagan, mamulitik ka sa sunod eleksyon, ang imong himuon, magtigom kag daghang kwarta. Nya bayaran na nimong Comelec. Bahala di ka mga kampanya. Sure ball winner na ka. Sa to apas Comelec ka na mo bayad. Di na ka manghatag anang mga tao panahon sa kampanya. Ato na kas Comelec. Kay kaya des Comelec mga igala, magikon ang resulta sa piniliay. Maunay nakabahog, never mind mga kaigsuunan. No? Good morning again kang Ma'am Christine Ampolokyo. Og sa mga musalmot, ani nga prayer rally ni Tatay Digong karong pizza 19 adlaw kana mga higala nga Sabado. Taon-taon, balik ta human lamang pipila ka pahinomdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat. Alright, balik na gala din sa ito panagkuyog sa programmer nga issue sa masa. Itaklo yung orasan. Doon na gala 41 minutos sa Nikalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Flora. Nawala man si Flora diri sa ato ang live na to. Thank you so much sa pag-subay diri ma'am sa to ang programa. Again, paki-like and share lang sa to ang programa aron makaabot ang ato sa to ang mga peers and friends. Bisang ato sa magkaigsuunan nga naa sa kini nga gawa sa nasod. Ayan.
Now, wa gyud nada ni mga higalang ipakita nga performance sa COMELEC. Atong una, na-appreciate sa mga tao tungod sa kapaspas sa kining result. Na-appreciate dayon sa mga tao, uy, kanindot ba? Oh, nindot na kaning automated ang ato ang COMELEC kay paspas kay ang result. Karon, giistudyohan na po aning mga taga COMELEC, ambot kung kinsay item ilang gi-hire aning nga motudlo kung saon pagpanikas. Kay kani si George, dili man ni IT. Ha? Ambot kung kinsay item nagtudlo aning taga COMELEC, kung saon pagtuli ang resulta. No? Sir Felix Aurelio, good morning din na naminaw diri. Phil Etery Matina Crossing. Shout out. Tag-iya nga si Marlin sa kusinero. Sa may kusinero pa ni DJ Sweet Art. No? Ikuan ra ko DJ Sweet Art kay wa matiwas mga kuan man gud nato, no? Mga listeners nato nga si Leo o sa tindera nga si Yuli o Ruby. Ayan. Oo. Salamat sa inyong kuan pagsubay diri sa ato aga programa. So, ato una na-appreciate karon napagipangitaan na pod mga higala og style nga makatikas ni mga panuwak. Makatikas na, makakwarta pa kay ila mang ibaligya mga higala ang resulta. Oh, padagong taga 300 million. Ha? Padagong taga 50 million kay gamay-gamay man mo konsehal man ka dinas lungsod. So pwede di ay tanawa ra gud pagkahanggaw mga higala. Di ba? Sir Felix Aurelio. Dako kay ning binuang ni. Makiri sa ato ang mga higalang demokratikanhong sistema sa pagpili kung kinsa ang ato ang mga higalang ituboy nga muhupot sa rinda sa atong panggamahanan. Wa gyud ayo mga kaigsuonan ning trabaho as COMELEC. Dapat lang masilutan ni si George. Masilutan ni si George Garcia. Kay naibaw-an ra ba nga dako ra kay ni mga igalag kwarta dito sa Hong Kong. Ambot lang. Kay perti ra bagyo niya ang limod. Deny to death ra bagyo ang panuhak mga igala sa mga akusasyon. Dapat maklaro ning istoryahan ni. Kay naa na di ay mga higalay COMELEC for sale karong panahon na. Kay ilahalang tulion ang resulta sa eleksyon. So wala na mga higalay kredibilidad ning ato ang COMELEC. Imbes mao na lang ni mga higala ang atong saligan nga makinarya sa gobyerno, nga masaligan nga maka-carry out sa tinuod nga tingog sa mga Pilipino. Karon otro man po di ayong tambalos-los mga higala, kay otro man po di ayong kwarta-kwarta ning mga panuhak dagko. Di na makasalig ang mga tao. Nawala na mga higalang kredibilidad aning opisinahan Ang pinakamayo siguro, mag-hire na lang ta mga higala o mga taga-outside. Mag-hire ta o mga sa may hire po na to, i-hire na to mga higala si Ayatollah Khamenei. Mo yatuang pa kwanon. Pa-preside doon ani mga higala nga to ang kining kining eleksyon na to. In behalf sa COMELEC, kay way ayo ang COMELEC. Relisyon man po. No? Ato mo't pasabot. Dapat kaning COMELEC, magtino na ni mga higala. Magtino na ni dapat ning COMELEC. Kay bulabog na kayo. Yung trabaho ba? Na usa-usa gyud na mga kaigsunan ni Attorney Harold Respicio. Asa ninyo gitikas ang mga Pilipino. Na usa-usa ni Attorney Respicio kung unsay inyong gihimo nganong nakatikas mo. Na usa-usa ni Attorney Respicio kung giunsa ninyo pag interfere ang software mga higala sa COMELEC
which is considered as cybercrime. Nga dapat mapailan gyud mo og kaso. Dapat mapailan gyud mo og kaso. Kay yun ang gihilabtan, ang giingon sa balaod nga dapat dili hilabtan. Di ba? Basta mo ingon gani ang balaod nga ayaw naghilabti, ayaw gyud naghilabti. Kay kaso gyud tubangon nimo. Pag mo ingon gani ang babae ayaw hilabti, ayaw gyud og hilabti. Kay kung imo nang hilabtan, delikado, basig siya ganahan. Lahi na pud na John. Di ba? Bitaw. Kung ang balaod mo ingog, ayaw hilabti, ayaw hilabti. Nga naman, kaya ang resulta na mapriso ka. Makamulta ka. Pero kung ang babae mo ingog, ayaw hilabti, unyag imong hilabtan, na, delikado ka din na. Kay basig ganahan na, patay ka. Ha? Diba, Jojo Enrina? Oh. So, mo na'y delikado din ha. Taod, balik ta. Human lamang pipila ka baga, pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang Balik na mga bay, dito sa ito panagkuyog sa programa ang Isyu sa Masa. Samtang dunay 50 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Nitsmion Tanusay. Ang sa ito mga sukis kanginan, diyan napita sa may bangkal ng ito ang dakbayan sa Davao. Ayan murag uli Sir John ang bukog daw sa mga sabungiro. Mapagay na murag wapay klaro mga higala Alright. Kaning istorya may tungod aning mga chika babes ni Tatay Digo nga 13 kabuok. Good morning kay Ma'am Flora. May buntag po na daw kay Nida Alisna. Ayan. Shout out kay Ma'am Nida Alisna. May buntag ninyo din. Ang babae di ay, kanang kag babae. Dako kayong debate ana kung daghan kag babae kinabuhi, liability ba na siya or asset? Uy, nindot ni nga topic ni Ariana. Yang gabi kanang daghan ka og uyab, liability ba na siya o asset? Depende. Kung lalaki ka nga daghag uyab, sa akong tanaw asset. Pero kung babae kang daghag uyab, sa akong tanaw liability na. Ganun. Kaya kung babae ka nga daghan kag uyab, akong lalaki kang daghan kag uyab, machuism
Kuyawa gining tawhanan. Uy, kuyawa gining DJ Sweetheart. Uy, daghan kay uyab. Giunsa ka na niya pag-ilad ng mga bayhanan, ha? Moday pangutana ba? Labi na ka ng bati-bati og naong gani, di ba? Alfer Basiliote. Basta bati-bati og naong Alfer, no? Ma-question dayon ang lalaki, magiunsa ka na niya pag-ilad ng mga bayhanan. No? Gwapa ra ba kayo? Niya siya bati kayo og naong. Sugot niya, daghan kayo sila. Oh. Grabe. Mao na siya, machoism. Nya, proud kay ka, kay daghang kag uyab, bisag bati kag naong, kauyab kag daghan. O niya, ang mga siluso pod nimong mga amigo, mingon pod nga, wala man as quantity, quality man. Kay wa gyud na iya. Ingon-ingon dayog, quantity, why ayo, quality gyud daw siya. Ang babae, liability ng daghan og uyab, tungod kay ang perception sa mga tao ana nga daghang uyab, daghan ang nakatilaw ana. Daghan ang nakatilaw unya kuan ba kanang ang mosunod nga huna-una na depreciation ani taas na kaayo. Og si Kuya Jerome Muda pa inigtan-aw sa imuhang unit. Wala na ni daghan nakapanag-iya ani, grabe ng depreciation ani. Basta babae nga daghang uyab, niyagi daghang uyab. Dako na kay nag-depreciation mga higala ang perception ana. Pero daghang babae nga daghang uyab. Pero ingon pa sila, never been kissed, never been touched daw. What the depreciation? Kuyawa. Totally damaged lang. Ay, nako. Sabi niya, basta maminaw lang sa but-but John Verse. Musakay gyud, maminaw lang mga 3 minutes ang babae, mauyab gyud daw niya. Kuyawa ba na? Musakay, habak ni mo di Alper. Be, papalita tana. Uy, naapo di ay ambisyon, ha? Naapo di ay kay ambisyon panuhaka ka, ha? Palit man ka ng habak nga pangkuan, pangdanis mga babae. Di na habak, di na basta-basta nga habak, lumay gyud na, lumay. Pero ang pinakanindot nga lumay karon sa mga babae, kwarta gyud. Dali ra gyud kaayo mo sugot ang babae basta na kay kwarta. Ikaw pun babae, pag daghang kag kwarta, bisag apiki kag itsura, bisag tiguang na ka, makabingwit kag yapog batanon basta na kay kwarta. Palitan nimo og bike, palitan nimo og sapatos ang batanon, wala na, mudumog nagtrapo. Pero awa, si Tatay Digong, gatuning uban nga kaning giingon niya nga 13 ka mga angels ni Tatay Digong. Liability, dili oy, asset tanawa karon. Si Tatay Digong tuwa dito sa The Hague, the Netherlands. Kaning iyang giingon mga 13 ka mga babae sa iyang kinabuhi. Maoy manguna mga higala sa kining mga prayer rally. Di ba? Maoy manguna sa prayer rally. Sa man kay Lan July kay Ayan July og nako birthday day nimo din na Alper Basiliote. Kano sa may pizza nimo birthday din na Alper butangig pizza. Ayaw kog ingna nga gipakataw ka og July 32. Wa man siguro 32 ning July siguro. Si Ayan Maranga, gipakataw pod og July mga kaigsuunan. Alright. Tanawa. Di ba? Napuslan kay maoy mo lead mga higala sa mga prayer rally para kang Tatay Digong. So kung usara ang giuyab ni Tatay Digong, usara ay mag-lead nga uyab nga para sa prayer rally. Di ba? Nindot yun ang daghag uyab. Matod pa sa kong amigo ang nakanindot anang daghag uyab dyan. Kay pag-awayon ka sa imuang asawa, naa kay laing katulgan. Gawas anang naa kay laing katulgan, naa pa yung kay laing kadulgan. Garabi ka na. Nindot yan. Kaya ang ilahang filosofi mga higala, ang truck gani nga 18 na kabuk ang ligid na pa gani spare tire duha pa jud kabuok. Grabe.
Bellside Surplus, good morning. Asa daw ang binyo? Sige lang, ato lang announce. 19 pa man na, dugay pa man na, sunod Sabado pa man. I-announce na lang na. Ang pre-rally. Ha? Ang motto sa mga sabungiro, mga igala, ang 10-wheeler gani, pulo na kabuok ligid. Naapamang gani, reserva duha kabuok, pikas-pikas. Oh. Kita pa nga, nag-inusara ragid ning ato. Kinahanglan gyud tag reserva, oy. Yawag yung mga moto ning mga tugahok dagko. Oh. Yung mga moto ambot ni si Danny Hinlo din ha og si Koan. Ha? Sa Lubugan, si Alan Kwarto din ha. Oh. Unsa pug kahay moto anis kinabuhi pag-abot sa gugma. Oh, shout out pa daw kang Roxel Peratir o Benji Alisna. Gikan na kang Ma'am Flora. Good morning ninyo din ha. Dagan kayong salamat. Ako mga igala, diri sa tong programa. Wadyo ko laing tumong din. Pag edukar sa to ang mga listeners, kanato, kitantanan. Maedukar ta sa mga isyu. Mo gina ang ato ang tumong din. At the same time, naantay mga joke ginagmay lang para di po mangunot ang atong agtang, sigig paminaw aning seryoso kayo nga mga isyu. Ang malingaw ta sa ato ang ginahimo. Muna ang ako ang tumong. Ronel Abiliana, sa Buhok Barbershop, Dias Times Beach, good morning. Builohin ang imo diyang monitor aron mabungog na diyang TMC nga sigig warawara. Imuhang atbang. Si Ronel Abiliana. Si paring Bibot Abiliana diya sa may lower rap naga. Good morning din. Kana? Kuan po na. Eksperyensyado po kayo na pag-abot sa relasyon. Lawas pa lang ana, di ba Nil? Nagliso-liso na. Iyag yun nang gituyo, paliso-liso na yung lawas. Kay kada liso daw, nagrepresentar daw na sa usa ka uyab. Grabe. Nya pila ka bukliso ng lawas ron din na ni paring Bibot ron, Abiliana, sa lower rap naga. Murag 6 packs man daw na sa ato apa. 6 kabuok girepresentahan ana pod. Grabe daghana. Purot ang ato ang litson og kanding ana pare. Purot ang litson og kanding. Buhok barbershop na minaw. Mo ni pinakangilngig nga karir mga higala kanang barbero kay ingnon ka bisan pa presidente lagi. Lingis wala, lingis to hangad ko sunod jud ka kay kundili pahak ang abto nimo. Wala tayo oras magabay at din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Adlaw nga Biyernes, nako po, happy weekend na lamang kanatuntanan. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Dito sa 90.7 Love Radio. Apanoon na tabay kala magbulag-bulag karong buntaga at ang pulong pamalandong. Ang tinuod kamatuuran dili lamang sa mata makita. Apan mabati sa imuhang dughan o kasing-kasing. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hangtod sa Lunes po. Salamat, mayong buntag, and keep safe always, mga bay. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!